ang turi sa Babel. Sa sinugdan may usa lamang kapinulungan sa tibuok kalibutan. Sa pagpamalhin sa mga tao gikan sa sidlakan, nahiabot sila sa usa ka patag sa Sinar, ug mipuyo sila didto. Ug nag-ingnanay sila, maghimo kitag tisa o pagbahon ta kini pag-ayo. Busa nakabaton silag tisa ug apog aron ipatapot niini. Unya mingon sila, karon magbuhat kitag syudad nga may turi nga sangko sa langit. Himuon tag bantugan ang atong ngalan aron dili kita makatibulag sa tibuok kalibutan. Unya nanawag ang Ginoo aron sa pagtan-aw sa syudad ug sa turi nga gitukod nila, ug miingon ng Ginoo, karon usa na sila kakatawhan ug usara ang ilang pinulungan, ug sinugdanan lamang kini sa ilang pagabuhaton. Dili madugay makahimo na sila sa tanan nilang nga gusto buhaton. Busa mga naog kita ug libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Busa gipaglaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan ug nihunong sila sa pagtukod sa syudad. Babel ang ngalan sa syudad, kay didto gilibog man sa Ginoo ang pinulungan sa tanang tao, ug gikan dito ipaglaag niya sila sa tibuok kalibutan.